kasi kanina pa. Gwapo! Gwapuhan ni mo oy. Sayop yun ang mga barkada. Ilang mata ang may problema. Dili akong itsura. Gwapo. Wala ko sa inyo gwapo be. Buhatag unsa imong buhaton gwapo. Sino gwapo? Ano ba? Gwapuhan ni mo oy. Pinalay ko sa mga lalaki in town. 3 hours later. Labara sa ulo. Pinila ako dire! Kinsa ka? Ay, ba't tinagnaw ni mo? Ay, ba't tinagnaw ni mo? Ang kagwapo. Ha? Hindi ko! Ang anak yung mga babae sa. Kung ano niyo makuha ang among pagkalalaki ba. Ang anak din yung istorya. Kung ano mo gitila-tilaan at tibok lawas na ako. Uy! Ikaw, tinuod bitaw na. Kung ano mo gisop-sop ang maayo akong ulo. Ah!